Panglingkod pali ho. Mayong gabi kaninyong tanan. Una sa tanan, ako kay kong pasalamat kang Father Randy sa pag-imbitar niya kanako na mahimong kabahin sa inyong nobinaryo din sa Lourdes. Dako kayo nga kalipay o dumog para kanako. Ikaduha, gusto ko muhatag o congratulations kaninyong tanan kay kanindot na sa inyong sound system. Last Christmas din ko, unya nakapanaway yun ko kay hinawayon magkudaan. Nakapanaway ko nga mura magmisa diri sa Lourdes, murag nakaslangog kay lanog kaing echo di magkasinabot bisag ako klaro kung makasabot magunako, no? Unya pagbalik nako karon klaro kaayo napaghihapon ta slangog, pero may na kay bisan sa langog klaro kaayo ug ang pulong sang Dios klaro kaayo moabot kanato, no? So congratulations Father Randy ug kaninyong tanan mga dato jud mo ha kay maka-afford mo ini mura man mauni ang sound system sa Vatican murag maumaog yung porma, no? So kasosyal ninyo. Ang atong duha ka readings karong adlaw nindot kayo tahom kayo. And I just like to share a few reflections on both readings, which can help us appreciate also our devotion to our Blessed Mother, Our Lady of Lourdes. Ang duha ka reading nagahisgot og duha ka lalaki og duha sab ka babay. Ang duha ka lalaki parehong amahan. Sa first reading, atong napatian si David, nagahuwat sa balita kung unsanay nahitabo sa gubat. Kay gagubat to ang pwersa ni David ug sa iyang anak na nirebelde kaniya, si Absalom. Ug samtang dito siya sa palasyo, naghuwat sa mga mensahero. Sa pagkahibaw niya nga ang iyag yung gipangutana pag-abot sa mensahero, duha ka mensahero ni abot yun, kumusta ang akong anak si Absalom? Wa siya namnumbaling kung kumusta ang gubat, nakadaog ba sila o napirdi ba sila? Kumusta si Absalom? Sa pagkahibaw niya na si Absalom namatay o bisan nakadaog sila sa gubat, wa siya maghunong sa paghilak ug niadto siya sa inlawak, Absalom, Absalom, my son, Absalom. Mato ang iyang mga sundao na malik nga imbis na maghinugyaka kay nakadaog the homecoming of victors unta to, wala, naulaw sila. And it became, the day of victory became a day of mourning. And later, the general would tell David, naunsa ka man? Ipasulabi ni mong anak. Napakauwahon pagani ni. Ugmaw na, di na ito masabtan ang tinuod na amahan. The same sa prodigal son, no? Nga pagbalik sa katong bata, ang manghod nga gausik-usik, malipayon kay siya. Layo pa lang iyang nailhan dayon. Nganong nailhan man dayon niya? The same, si David, ngadto sa in between the two doors of his palace, he was watching for any messenger that would bring him the news about his son. Mausab to, nahibawaan niya, nailhan dayon niya yung anak, and then, mauto di masabtan sa maguwang, naunsa ka man? Pagkahuman nga giwaldas nimo imo paghihapong gi welcome ug mao na ingon sa amahan, atong amahan sa langit, your thoughts are not my thoughts, your ways are not my ways.
ang paghigugma sa Amahan para sa iyang anak. Nang ibabaw sa tanan. And that is why this Father who sees us, His children, gipadanya, iyakaw galingong anak, aron kita luwason. Di masabta na ito. Naun sa mana? Ina, ingon anak kadako, ang gugma o kaluoy sa Diyos sa iyang mga anak. Mausab, sa gospel, Amahan, si Jairus, taas kay grango sa sosyedad. Pagkakita niya ni Jesus, a young prophet, probinsyano from Galilee, carpintero, siya, taas kay grango, ni hapa. Atubangan ni Jesus, nga naman, kay siya naglaom ang iyang anak maayo. And he pleaded with this young prophet to heal his daughter. Di masabtan, nagpaubos siya. He swallowed all his pride for the sake of the child. He gave up everything, even his own dignity. Maluwas lang ang iyang anak. Two fathers whose love for their children is such that they give up everything. Sa duha ka basahon ato sang mabatian, mahinungod sa duha ka babay, parehong 12 anyos. Ang unang babay, dili kay 12 anyos siya, 12 anyos nga nag-antos, hemorrhage. Tanan nga doktor iyang giadto, wa gid siya maayo. Sa pagkahibaw niya nga ni aning propeta nga nabantog nga healer, ang iyang pagtuo ingon anak kadako ing siya, because actually since she was bleeding, she could not go with society because she was impure. Nagtago lang yun siya and tried to steal herself into the crowd. Yung siya basag makahikap lang ako sa iyang sinina. Kay baw kong maayon ako. And it was her faith that healed her. Mausab, ang usa ka babae, 12 anyos ang panuigon. Di lang kay naayo, nabanhaw. Kay pag-abot ni Jesus, namatay na di ay. Unsay nakabanhaw niya, maugihapon, ang pagtuo. Dili sa babay, kundi sa Amahan. And these are the two realities in our faith that work in our relationship with God. God's compassion, God's love as a father who loves his children. Kaluoy, kaayo, paghigugma, pagpangga. Ug sa mga anak niya, ang iya lang yung ipangayo, pagsalig, pagtuo, faith. And this is the dynamic of our relationship between us and God. Ug mausab ni ang dynamic sa atong debosyon kang Maria. Mary is mother. God Himself compared Himself to a mother. When Jesus saw Jerusalem from that hill, He wept because He knew that Jerusalem was going to be razed to the ground because of her stubbornness. And Jesus said, Jerusalem, Jerusalem, how I wish to gather you under my wings as a mother hen gathers her chicks. How I wish I could save you, but you would not want to. And so not a stone will be left on top of the other.
ang Diyos, amahan ug inahan. And what's beautiful is God gave us a mother in Mary. Ug mao pareho gihapon, puno sa kaluoy, puno sa paghigugma para sa iyang mga anak. In the history of the church, there have been many, many apparitions. Tanawa, kada apparition, unsay mensahe sa mahal nga Birhen. Mensahe sa kaluoy sa iyang mga anak na nangawagtang, nagasaag. Calling them to repentance. And this is the heart of the message of Our Lady of Lourdes in her apparition to Bernadette. Her message was to pray for sinners that they may be saved. The message was not so much build a church here. No. Build a church here so that this will be a center of conversion, of healing and conversion. Ugmaw gyud hitabo. A center of healing. Healing miracles of sick people, bringing back or receiving back life and health. But unrecorded are the many more healing of souls, of people returning to God. The love of the mother. Pero kini mahitabo kung ang atong sabat, ang atong response is faith. Tanan nga mga milagro na itabo sa Lourdes, kana bunga sa ilang pagtuo. Kapareho sa tanan nga mga milagro ni Jesus, sa buhi pa siya, ang iyang kondisyon, do you believe? Do you have faith? Yes, Lord. Unya naayo sila. And our devotion is powerful only when we have faith. The same with our devotion to Mary. Don Bosco used to tell his children, have devotion to Mary. Of course, he was promoting Mary, help of Christians. Have devotion to Mary, help of Christians, and you will see what miracles are. Mary, help of Christians, Our Lady of Lourdes, maura ng Mariaha. Ang devotion, musalir na na, epektibo na kung naatay pagtuo. Kapareho sa grasya sa Diyos, dili mamugus ang grasya sa Diyos nga idasok sa imong kasing-kasing. Kinahanglan ang pagtuo, abri ka. Moses, God can work in us only if we allow Him, if we have faith. Ugmayon ta nga usani sa mga bunga sa atong pag-andam para sa kapistahan sa atong mahal nga patron nga magtubo, magdugang ug maghamtong ang atong pagtuo, ang atong pagsalig sa Diyos ug sa atong mahal nga Birhen, atong inahan. Ug ang grasya sa Diyos, magpuno ka nato. Pareho sa grasya sa Diyos nga nagpuno kang Maria kay siya totally open in her faith. Behold the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your word. Kining pagtuo, makadangat para sa atong kaugalingon sa grasya sa Diyos, Pero ang pagtuo sab makapadangat sa grasya sa Diyos para sa uban. We can help others that need the grace of God by our own faith. Parehos Jairus, unsay nakaluwas sa babae, sa bata, 12 anyos, ang anak ni Jairus. Ang pagtuo sa amahan. Mausab-usahay, naghangkaitag mga problema, siguro ang bana, layo sa Diyos, siguro ang anak, layo sa Diyos. Ginoo, dala sila, balik kanimo. Imong pagtuo, dugangi. Aron ang imong pagtuo,
makatabang sab sa pagluwas kanila. Faith can work for us and also for others. That's why prayer for others is just as effective as prayer for ourselves when there is faith. Ug sa katapusan, Our Lady of Lourdes is the patroness for all of all the sick people, the infirm, the elderly. Atong hinunduman sab sila sa atong mga pangamuyo, i-apil nato sila sa pagpangamuyo na sila maayo. Kung unsa may kabubuton sa Dios, at least kanang ilang mga balatian, ilang madala na puno sab sa pag-abri sa ilang kasing-kasing sa kabubuton sa Dios. And especially in these days that we are threatened by so many viruses, there is the corona, there is the African swine, and then balik na sang SARS, atong pangayoon sa mahal nga Birhen, na iyatang tabunan sa iyang mantel, na iyatang protektahan. Kung ang mga nagakasakit, iyang tabangan nga maayo. Kung atong ligunon ang atong pagtuo sa kaayo o kaluoy sa Dios o sa atong mahal nga Birhen.